So karon guys, karong adlaw day guys, wala day may ma-content day guys no kay ipatawag mi sa muang maestra kay naalagi may praktisan kay hapit na mo ang contest sa Galaw Pilipinas. So karon magsugod na mi og sayaw guys no. Ayaw lang napansin ako ang sinayawan kay murag di jud kabalo ba. So mo to guys no, intro ba gani guys, wala na gadayan ang mga sinayawan. So 11 days day ang atong kailangan guys no para mag-practice aning Galaw Pilipinas. So mo to nga dili jud ta maka-content ani kay mo lagi nga na may praktisanan sa eskwelahan. Ug ayo lang ni pansin akong voice over guys kay murag apiki gini akong voice over guys ba kay first time ba mo good na ako good. Og mo to dili ra taman day atong video no, og i-update lang tamo sa part 2 sa ani nga mo ang pag practice aning Galaw Pilipinas. Bye-bye!